Hello guys, mao ni among alkuba sa gawas guys. Ang sa sulod ani guys, humanag alkuba. Dinhi po ni sa bulada sa gawas guys among gi alkubahan na para pahuman namin guys na ang alkuba sa gawas para mapintalan na po ni guys. Nagsunod na po og pinta na ni guys. Nining among gi alkuba. Shout out sa tanan guys sa matag adlaw sa tanang panahon o sa tanang gagabion nga magatag nato ka piskay sa pangununa ngadto sa buntagon aron masikay-sikay ta sa atahom na tong mga requirements sa kinahanglanon sa matag usa. Thank you guys.